Behind closed doors, I'm a fool for your love. Guys, mato na may kalit ni. Kami ni Mama, si GM. Hi guys! Dara na naaga sa likod sa aming balay. Palit mo si Kadina. Di, ang emperador. Yung kanina, pero... Palit pan. Mato sa may lang. Mato sa may, guys. Guys, baha man guys. Sige may kaagi ini. Ano, basa ba? Mani ma. Na dia mo agi nga auto baha. Nasi GM nagkasunod na. Mabasa na yun po ah. Agoy. Hilas na lang im inasandan. Ano ni? Basa mo na. Ako na lang siya itong ayon. Babahon. Bye-bye, Cassie. Bye-bye. Bye-bye. Babahon si GM kay kuan man ito tagi niya. Hala, amat tong nahi. Amat tong nahi lubi ma. Ito nahi lubi. Dari ah. Ayo. Makahugaw ko ha. Sige, hawid. Hawid og tarong. Hawid pa. Hawid. Ay. Hawid im. Bulupad ko. Ito. Finally done. Kuya daw, babay daw. Bye-bye. Mangita mi kadina para sa padlakan sa kaigsuon. Ay, padlakan sa kaigsuon. Padlakan sa parador. Padlakan sa kaigsuon pa noon. Mangita ko na mi kadina kay padlakan sa kaigsuon. Padlakan sa parador. Padlakan sa iyang para sa parador. Nabuan mo. Nga ako namin nung igsoon may padlakan. Sa paradora. Hirap maghanap ng kadina. Ton mana? Ayo, pwede na siguro no. Ligin 68. 68 taas man siya pwede. Taksanan sa bugas. Pila na iyang inanin? 165. Gamito na mo dito sa tindahan ba kung may magpalit o bugas. Wala mo kanita to. Bisig bit.
Ipos ra. Hindi tala ng pula. Ngalingin. Sibong. Sumula na ang alakan siya ganin na nga among gibungkag. Mani, bayad di mamos sa mano. Galing bungkag na to. Ganin na sa balay. Kita man mo sa video ganin na. Guys, muna ni karon ang public market sa Bayugan na bagko. Nakuan na kay Bibi. Asa pa ta magpalit? Ah, Asa ta magpalit? dari ah. Ako boss, balat ko boss. Ha? Ay, mabi, adun na, ako rin bitbit, anak ma, mabitbit man ako na ma. Di. Ay, di, mabitbit man pa ako na. Sakay ko to. Hoy, isa pa nga, sakyanan na. Here we go. Kasi palitan na? Repolyo na lang, manadayon eh. Di ko mangumprag. Ako rin, wala akong maswito sa palitonon. Wala ko kabalo kung asa tatapit ang bratong akong prahonon. Ako ng piso, mabe. Nangayag piso. Dogan ako ni Jis para mag-unsi. Oh, we're home. Ko. So guys, nakaabot na may balay. Nanamig karon diri ah. Tugas ko kay Pugaw.